May buntag sa tanan, mga kauban sa buhat, mga national agencies, mga head of office sa tanan-tanan ng mga empleyado sa atong local government unit. Kini atong gihimo karon ginig suporta rally prayer para sa atong pinanggang Gobernador Aris Aumentado, uban usab sa mga mayores, mga kapitanes sa tanan-tanan. 68 na-appeal sa maong suspension. So may lagugan ninyo nga tinudanay ang lungsod sa Gindulman magkausa para sa pagsuporta sa atong pinanggap umaptikon nga gobernador na nag-alagad sa atong probinsya sa Bohol. Katauhan mo kini ang higayon nga atong ipakita ang atong panaghiusa. Nakita nato ang leadership sa atong gobernador. Nakita nato ang leadership sa atong congressman. Nakita ninyo ang atong leadership nga tinud-anay nga serbisyo. Manang mayon ko kaninyo nga nihangyo ko kaninyo tanan mga empleyado. Alisto pa si Mayor Ben mo serbisyo. Alisto pa si Mayor Ben budawat sa mga mansa sa akong pagkatao. Dili lang ang probinsya nato ang nag-atubang karon sa mga problema. Ako mayon lang sa mga kauban ako sa buhat, sayod ko nga kining tanan nga ilang labay diri kanako bunga ni sa political. Apan moingon ko kaninyo katong nagbuhat sa ingon, dili pa panahon na kita magpakita sa atong political, kundili atong ipakita ang atong serbisyong totoo, tinuod nga serbisyo agig bukti sa katawhan nga nisalig kanato. Manang bisan pa man sakit ang ilang gihimo, always mag-ingon Mayor Ben Balong, I love you all, katawhan sa lungsod sa Gindulman. And then I love you also Bernard Bernal. Kung kinsa ka man magkita ka, ayaw tanduga ang tao nga nagpakahilom. Kay kini inyong gisugdan, andang usab ako mutuki sa bisan unsa ang inyong background. Ihagit ko ikaw, Bernard Bernal. Thank you and I love you all. Panalasan ko na Bernard Bernal. Finish na.